Gentlewoman, quiet light, morning star, so strong and bright, gentle mother, peaceful dove, teach us wisdom, teach us love. You were chosen by the Father. You were chosen for the Son. You were chosen from all women and for woman, shining one, gentle woman, quiet light, morning star, so strong and bright, gentle mother, peaceful dove, teach us wisdom, teach us love. Blessed are you among women, blessed in turn, all women too. Blessed they with peaceful spirits, blessed they with gentle hearts, gentle woman, quiet light, morning star, so strong and bright. Mga kaigsuonan, maayong gabii kanatong tanan. Manag-uban na usab kita karon sa pagsimba sa atong Ginoo dinhi niining buhat sa katilingbanong pag-ampo sa Santos nga Rosario. Adlaw Miyerkules karon, petsa 27 ning bulan sa Hulyo, tuig 2022. Ug ania na kita sa ika-97 nga semana sa ordinaryong panahon sumala sa atong liturhiyanhong kalendaryo sa atong simbahan. Sa makausa pa, kami ang mga sakop sa gagmay Kristohanong Katilingban sa San Lorenzo Village, Himaya Group, kauban sila Gina Herrera, Tess Macarayo, Alma Bella Lisondra, ug magtiayon nga Marla ug Joji Bermudez. Magdapit kaninyo sa pagpakighiusa ug pagduyog kanamo sa pagampo ning misteryo sa himaya sa Santos nga Rosario. Ug sama sa atong nabatasan, sugdan nato kining hiniusang pagampo diha sa atong pag-awit sa pasiunang awit. Our Lady of Fatima, we come on bended knees to beg your intercession for peace and unity. Dear Mary, won't you show us the right and shining way? We pledge Shrine of and offer you a rosary each day. You promised at Fatima each time that you appear to help us if we pray to you to banish war and fear. Dear Lady, on first Saturdays, we ask your guiding hand for grace and guidance here on earth and protection for our land. Sumala sa Balaang Kasulatan, kita giawhag o gidasig sa atong Ginoong Hesus sa walay puas og makanunayon nga pag-ampo. Kini gidasunan usab sa mga pangulo sa atong simbahan. Kinsa nagaawhag o nagdapit kanato sa hiniusang pag-ampo, dili lamang alang sa atong kaugalingong panginahanglan, apan alang sa panginahanglan sa tibuok kalibutan. Ilabi na ning panahon sa pandemya. Busa atong pamalandunon nga pangadyoon kining Santos nga Rosaryo alang sa mga mosunod nga katuyuan. Una, agig atong pagdayeg, paghimaya o pagsimba sa Dios, kinsa sa kanunay nagaamuma, nagaatiman ug makanunayong nagahatag sa iyang kinabuhi alang sa atong ikaluwas ug ikaayo. Ikaduha, alang sa namunuan sa atong kagamhanan ug mga nasod sa tibuok kalibutan, mga medical ug non-medical frontliners, mga contact tracers, mga naghatag sa ilang serbisyo aron maangkon ug mahatod kanato ang atong mga esensyal nga panginahanglan sama sa pagkaon, butang ug serbisyo niining atong padayong pakigbugno sa COVID-19. Lakip na ang mga lideres sa simbahan nga kinsa nagalig-on sa atong pagtuo ug pagsalig sa Dios bisan pa man ning maong kahimtang karon. Ikatulo, ilakip nato ang mga nangamatay tungod sa COVID-19 sa lain-laing mga balatian, sa disgrasya o gumikan sa mga kalamidad, ilabi na sila Cecilia, Ruben Sr., Loisito, Petronio Sr., Eufrasio, Leoncia, Fortunata, Yolita, Arnold, Henry, Isabelita, Edgar, Elpidio, Antonio, Josephine, Juliet, Jake, Esther, Basilio, Kimberly May, Arlene, Benjamin Jr., Ernesto, Edito, Daniel, Jonah, Epifanio, Risa Rowena, Concepcion, Elizabeth, Jose Jr., Lydia, Russell, Arnel, Norberto, Bernard, Adelfo, Virgilio, Estelito, Jocelyn, Rosetta, Sunny, Belen, Emily, and Monsignor Bonifacio ug ang mga tanang kalag sa purgatorio. Kaupat, atong ipangamuyo usab ang atong mga kaigsuonan nga nag-anto sa nagkadaiyang balatian sa panglawas nga atong mga miyembro sa pamilya kauban sa trabaho, mga higala o kauban dinhi sa JKK, lakip nila Marla Bermudez, Yolando Cortez, Alma Bella Lisondra, Arsenia Gapido, Berting Villaneso, Paul James, Albert Arenas, Aida Gamulo, Nelly Teresita Baldosa, Rene James Baldosa, Ruel Mikutuan, Cora Buala, Rosalia Villanueva Enriquez, Villaflor Helbuena, Honorata Cobero, Antonio Rolona Jr., Ferdinando Briones, Kyle Gabriel Alisna, Geraldine Rodriguez, Alex Celestial, and Michael Herrera. Og ikalima, ipanalangin sab nato mga nanagsaulog sa ilang adlaw natawhan og mga anibersaryo ning adlaw og sulod ning semanaha. Og sa katapusan, iapil usab nato ang atong mga tagsa-tagsa ka mga katuyuan. Lakip na ang kapasayloan sa atong mga kasalanan, kalinaw sa kaugalingon ug sa atong katilingban. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Kung natutugdan ang Santos nga Rosaryo, aton ampuon ang Oratio Infanata alang sa atong padayon sa pagpakipugno sa COVID-19. Maluluyon ug maapangurungan, nagakupil kami sa among mga sala ug nagadangop kanimo aron makakaplag sa kapasayloan ug kinabuhi. Nagadangop kami kanimo sa among panginahanglan sa pagpangayo sa imong panalipod batok niining kagaw nga COVID-19 nga nakahatag og kasamok ug mikalas na og daghang kinabuhi. Nangamuyo kami karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug pinaagi sa imong makaalim nga kamot, wagtanga ang kahadlok sa sakit ug sa kamatayon. Iuli ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitahasan sa pagpangita sa tambal alang niining maong sakit ug sa pagpahunong sa pagkuyanap niini. Panalangini ang among paningkamot sa paggamit sa mga tambal nga namugna aron matapos ang pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang sa among mga lumiliho, alang sa maayong panglawas nga mag-alagad sila sa mga masakiton uban sa kahanas ug kabuloy. Hatagi sila sa kabaskog sa hunahuna ug lawas. Kusog sa ilang pagtugyan sa kaugalingon, panalipod batok niining maong sakit. Nagaampo kami alang sa mga nakdan. Hinaot nga mahibalik ang ilang maayong panglawas. Panalipdi ang mga nag-amuma kanila. Ipadangat ang walay katapusang pahulay ngadto sa mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya nining panahon sa kalisod, sa paglihok alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Hinaot unta nga ang among pagpakabana o pagkamaluluyon sa matag usa kanamo magdala kanamo latas niining krisis ug magdala kanamo ngadto sa pagbago ug pagkabalaan. Kining tanan among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong Anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hantod sa kahangturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod, o Santa nga Inahan sa Dios. Ayaw tamaya ang among pagampo diha sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay sa tanang katalagman, o mahimayaon ug bulahan nga Birhen. Amen. O Birheng Maria, kaayuhan sa mga masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Karon sugdan nato ang pagampo sa Santos nga Rosario. Nagatuo ako Nagatuo ako sa Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, ang iyang bugtong Anak, ang atong Ginoo. Gipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Nag-antos siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay, sa ikatulong adlaw nabanhaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan. Mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santos ug Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanimo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug ayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay. Hinunoa, luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amen. O Karon, mga igsuon, pamalandungan ug ampuon nato ang mga misteryo sa himaya. Ang unang misteryo mao ang mahimayaon nga pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug ayaw itugot na mahulog kami sa mga panulay, hinunoa, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dalha ang tanang mga kalag ngadto sa langit, ug ilabi na gayod kadtong nanginahanglan sa imong Diosnon nga kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo mao ang pagsaka sa langit sa atong Ginoong Hesukristo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug ayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan man ikaw sa babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo, ug bulahan man ikaw sa babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanang mga kalag ngadto sa langit, ug ilabi na gayud kadtong nanginahanglan sa imong Diosnon nga kaluoy. Ang ikatulo nga misteryo mao ang pagkunsad sa Espiritu Santo kang Maria ug sa mga apostoles. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dad-a ang tanang mga kalag ngadto sa langit ug ilabi na gayud kadtong nanginahanglan sa imong Diosnon nga kaluoy. Ang ikaupat nga misteryo mao ang pagsaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo Matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ipasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug ayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dad-a ang tanang mga kalag ngadto sa langit, ug ilabi na gayod kadtong nanginahanglan sa imong Diosnon nga kaluoy. Ang ikalima nga misteryo mao ang pagpurong-purong kang Maria nga rayna sa mga angheles ug mga santos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dad-a ang tanang mga kalag ngadto sa langit ug ilabi na gayud kadtong nanginahanglan sa imong Diosnon nga kaluoy. Maghimaya ka, Rayna, Inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis. Ikaw ang ginauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo nga mga hininginlan, mga anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagaagulo ug nagahilak kami dinhi ning kalibutan nga luhaan. Inahan namong mag-alampo, ilingi mo kanamo ang imong mga mata nga maluluy-on, ug kun ubos na kining paghiwin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus, nga mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maagho, ay maluluy-on, ay matamis nga Birheng Maria. Litanya sa mahal nga Birhen Maria. Ginoo, kaluy-an mo kami. Kaluy-an mo kami. Ginoo, kaluy-an mo kami. Kaluy-an mo kami. Kristo, dungga kami. Kristo, dungga kami. Kaluy-an Ginoo, kaluy-an mo kami. Kristo, kaluy-an mo kami. Dios Amahan nga langit nun. Kaluy-an mo kami. Dios nga anak manunubos sa kalibutan. Kaluy-an mo kami. Dios Espiritu Santo. Kaluy-an mo kami. Santa Trinidad, Dios nga usa. Kaluy-an mo kami. Santa Maria, Iampo mo kami. Santa nga Inahan sa Dios, Igampo mo kami. Santa nga ulay sa mga ulay, Igampo mo kami. Inahan ni Hesus Kristo, Igampo mo kami. Inahan sa Santa Iglesia, Igampo mo kami. Inahan sa Grasyang Diosnon, Igampo mo kami. Inahan nga ulay ug putli o yamot, Iampo mo kami. Inahan nga bug-os ug lunsay, Iampo mo kami. Inahan nga walay buling sa sala, Igampo mo kami. Inahan nga higugmaon, Igampo mo kami. Inahan nga katingalahan, Iampo mo kami. Inahan sa maayong tambag, Iampo mo kami. Inahan sa magbubuhat, Iampo mo kami. Inahan sa manunubos, Iampo mo kami. Ulay nga mapo angurong o yamot, Igampo mo kami. Ulay nga tahuron, Igampo mo kami. Ulay nga maluluyon og matinuoron, Igampo mo kami. Salamin sa katarungan, Igampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman, Igampo mo kami. Hinungdan sa among kalipay, Igampo mo kami. Kalis nga espirituhanon, Igampo mo kami. Kalis na dungganan, Igampo mo kami. Kalis nga bantog sa debosyon, Igampo mo kami. Rosa Mystica, Igampo mo kami. Tore ni David, Igampo mo kami. Tore nga garing, Igampo mo kami. Balay nga bulawan, Igampo mo kami. Arka sa Alyansa, Igampo mo kami. Gangaan sa langit, Kami. Bituon sa kabuntagon, Igampo mo kami. Bituon sa pagsangyaw sa maayong balita, Igampo mo kami. Kaayuhan sa mga masakiton, Igampo mo kami. Dangpanan sa mga makasasala, Igampo mo kami. Maglilipay sa mga naguol, Igampo mo kami. Mananabang sa mga Kristiyanos, Igampo mo kami. Rayna sa mga angheles, Igampo mo kami. Rayna sa mga patriarkas, Igampo mo kami. Rayna sa mga propeta, Igampo mo kami. Rayna sa mga apostoles, Igampo mo kami. Rayna sa mga martires, Igampo mo kami. Rayna sa mga konfesores, Igampo mo kami. Rayna sa mga ulay, Igampo mo kami. Rayna sa mga santos nga tanan, Igampo mo kami. Rayna nga panangkon nga walay guling sa salang panunundon, Igampo mo kami. Rayna nga gibayaw ngadto sa langit, Igampo mo kami. Rayna sa Santos Uyamot nga Rosario, Igampo mo kami. Rayna sa pamilya, Igampo mo kami. Rayna sa kalinaw, Igampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Luwasa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Patalinghugi kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy-i kami. Ikampo mo kami, Santos nga Inahan sa Dios. Aron mahimo kami tako sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Dios, kansang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, naangkon namo ang kaluwasan. Itugot nga muyo kami nga sa pagmalandong namo sa mga misteryo sa Santos nga Rosario, sa ulay nga Birhen Maria, mapuy-an ug maangkon namo ang mga saad niini, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Pag-ampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa among pagbangutan, panalipdi kami batok sa mga panlimpong sa yawa. Papaubsanon kami nagahangyo kanibo. O prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga imong badlungon ang yawa, nga pinaagi sa gahom sa Dios, Imong ipanlod sa impyerno si Satanas uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Pagkampo alang sa Sinodo. Nagabarog kami sa imong atubangan, o Espiritu Santo, niining among panagtigom sa imong ngalan. Kay ikaw lamang ang magagiya kanamo, imo ang imong puloy-anan ang among mga kasing-kasing. Tudloi kami sa dalan asa kami paingon ug unsaon namo sa pagsubay niini. Huyang kami og makasasala, ayaw itugot nga makapasiugda kami kagubot. Ayaw itugot nga ang pagkawalay alamag magdala kanamo ngadto sa sayop nga dalan. Ang pagkadili patas mao ang patigbabaw sa among binuhatan. Himoa nga makita namo diha kanimo ang kahiusahan aron dungan kami maglawig ngadto sa kinabuhing walay katapusan ug dili mahilayo gikan sa dalan sa kamatuoran o katarong. Kining tanan among gipangayo diha kanimo, kinsa nagalihok sa matag dapit ug takna diha sa kahiusahan sa Amahan ug sa Anak hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Jesus, Maria ug Jose. Kaninyo ihalad ko ang akong lawas ug kalag. Jesus, Maria ug Jose. Kaninyo ihalad ko ang akong lawas ug kalag. Jesus, Maria ug Jose. Kaninyo ihalad ko ang akong lawas ug kalag. Jesus, Maria ug Jose. Tabangi ako sa katapusang gutlo sa akong kinabuhi. Jesus, Maria ug Jose. Tabangi ako sa katapusang gutlo sa akong kinabuhi. Jesus, Maria ug Jose. Tabangi ako sa katapusang gutlo sa akong kinabuhi. Jesus, Maria ug Jose. Uban kaninyo ang akong kalag mopahulay nga malinawon. Jesus, Maria ug Jose. Uban kaninyo ang akong kalag mopahulay nga malinawon. Jesus, Maria ug Jose. Uban kaninyo ang akong kalag mopahulay nga malinawon. Panalangin. Ginoong Dios, hatagi og malinawong pahulay ang gikapoy namong kalawasan. Hinaut unta nga sa imong panabang kami magbago kanunay ug magmalig-on sila diha sa among pagpangalagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo hangtod sa kahanturan. Amen. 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 Hinaut unta nga panalanginan kita sa gamhanang Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Amen. Sa katapusan, sa atong pagtapos niining buhat sa pagsimba, dapiton ko kamo sa pag-awit sa katapusang pag-awit. From the latest gadgets to the trendiest fashion. Sa among pagpanaw sa kadagatan, sa sakayan nga ang simbahan, ikaw Maria, among kauban sa paglatas sa kalauran. Ikaw bituon sa kaadlawon, ikaw ang danag sa mga matuohon. Sa among pagtuman sa kasuguan, ikaw panigingnan o gabayan. Ulipong masinugtanon, danagan mo kami sa among misyon. Ikaw kahayag na masiglakon, bituon sa bagong ebanghelisasyon. Ikaw Maria, ang mag-aaga kanamo ngadto sa imong anak. Kanamo ngadto sa imong anak. Mga igsuon, atong temporaryo nga takupan dinhi ning hiniusang pag-ampo uban sa panghinaot nga nagmabungahon ang atong panaghiusa niining buhat sa pag-ampo. Sa kanunay kami magadapit ug mag-awhag kaninyo sa pagpakigduyog kanamo sa sunod higayon. Apan ayaw kalimot nga makighiusa kanamo sa samang buhat sa pag-ampo, ugma sa pag-ampo sa mga misteryo sa kahayag, uban sa atong mga igsuon sa grupo sa kahayag nga gipanguluhan sa mag-amahan nga Cortes. Hangtod sa sunod natong panag-uban, salamat, maayong gabi ug dalaygon ang Dios karon ug hangtod sa kahangturan. Maayong gabi. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Hevae, a te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria.